Hello and welcome back to my channel. Karon hunas na gyud. So nanginhas na. Ako'y saang manginhas ta og mga kinhason. Ako'y sudlanan mi. Ari kay wa ko'y sudlanan. Di na ko kahawid mi, naghawid pa ko sa daghan. Hug nag-uban mi. Kambak mga channel. Ani kambak mga channel. Tukang aninikad kaayo guys. Pero kinahalang ka dyan nga makabaw ka kay. Kaadyo guys. Sama na diba aninikad kaadyo. Aninikad in the highway. Daghan kaayong aninikad. Wa ko'y sudlanan mi. Wa ko'y sudlanan. Mi wa na ko'y sudlanan do. Ari lang na to isud guys kay wa man tayo sudlanan. Hoy. Ala na to isud kay wa man tayo sudlanan. Ato na lang hambinon. Atras abante, atras sabante. Hambino na lang nato. Kay wa man tayo sudlanan. Ayaw dulong ang pinalebre. Huwag ka. Si Masyo, pagkalulooy. Ay sabak ka nag-vlog ra ba ko buwag ka. Among haywa do'y kalooy. Ay sabak ka ga-vlog ko. Guys, taghanga yung mga aninikad. Mga aninikad. Huwag kayong mag-ano-ano sa akin, ha? Dapat manglugwa kayong mga aninikad. Kasi mabardeyo kayo sa akin pag hindi kayo manglugwa. Ang daming. Ang daming kinhason. Ingong pagkagwa ni kinhason. Kadaghan kaayong kinhason. Pak, lagapak. Kani pa ba imong paliton? Kani pa ba imong paliton? Daghan man kaayo. Aninikad. Aninikad. Ayaw lihuga kay magsakit ang mata. Achu. Laban ka na ng mga aninikad, si. So, dato dari sa atong sudlanan. Kaamta sudlanan, no. Isud lang lang nato. Si. Ati saang nagdadyod mig sakayan, oh. Pak. Dadyod mig sakyanan kay kang aninikad. Aninikad. Ayaw mo gaolaw, gawas-gawas lang ginagmay pag may time. Ayaw mo kaolaw. Kung maolaw mo, just follow. Gidagan ang aninikad. Kaingon tala sa jagwa na nakiti. Kitaan kaya po ay. Sa pagtuonin siya. Aninikad. Si aninikad. Aninikad ng mga gwapa. Napidaghang ambang. Gipang love dyan rin ni mami. Ha? Haman. Sumukibad aris pikas.
Di man sa speakers di daghan. Di ba? Para-paraan lang. Manginhas. Para-paraan lang tayo. Manguli na kuno sila kawa sila kitag aninikad. Wa sila kita na mo diri nga araghanang aninikad. Pak, lagapak. Di apa. Di apa. Hinay rami ka ni daghan mi. Da sila marungkuan, manaan, maron. Napidaghang lato, guys. Pero di na panguan ng mga lato kay di sila mga gwapa. Nagdahom sila mga gwapa pero di sila mga gwapa ang mga lato. Dapat yun diri o. Sama ani o. Lugwa na siya. Nilugwa na siya. Dapat yun pikas o. Sama na. Di na aninikad. Kapag ka aninikad din ha. Aninikad kaayo. Di apa guys. Kagay aninikad. Huwag mo ari mo sa among dapit. Mabong dyan mo sa mga aninikad. Di apa dyan di ah. Nigil-it siya kaingon tingin wakit eh. Apa dyan tandok-tandok. Di ba? Nga naglaro. Kaya nang lugwa ang mga aninikad. Oh. Si aninikad is nang lugwa na. So far, so good. Nagharatag ko ha. Ito apa sa kadyan ng uban. See? Di ara. Di apa. Kinadaghanan kayong mga aninikad ang hila. Dali, day, kaardaghanan aninikad, day. Langi. Dali, kaya nag... Ah! Hap! Hap! Oh! Ito kanjong manawag na ako kagahong kagwapa pangitaon. Talag sa on rabi gwapa nga ingani. Nakulot santuari ng inhas kay bear. Sanctuary baga dyan nga boundary man ni? Ay, kita ko. O gamay nga. Tik, tik, tirik. Gamay siya. Gamay siya pero inindot. So, isuma total na to tang ato. Kuan nyo guys. Tanawon mo sa mo ang mga aninikad daghan. It's very daghan. The aninikad is very daghan here. You know what is the aninikad is? It's very daghan ang hila. Ah? Ha? Saktuari na na. Keber! Padong bito ko gawas.
Akdi. Ang tari pero nanuo to. Kebar. Abasing. Mika. Ikabaw. Si Mika grabe naghana. Uy. Ha? Grabe, tapok-tapok ko eh. Tapok-tapok lagi. Aray, grabe naghana ba di uy. Oh. Aray, ginoko. Aray. Wala, tapok-tapok. Puro ulo mo. Ha? Ini among kuha tanan guys mga ninikad. Ang daghana. Saan? Ini among kuha. Yan. Crop maintenance. Jubjuban pa ni namo. Hamo pa ning jubjuban kay aron di ma-approx. See you in my next vlog. Bye-bye. Hello guys and welcome back to my channel. Muhali na mi guys kay kanang naay. Kanang wala nagkadimao, naglabad na ang mga nanginhas to nagana nanginhas. Wa kuno sila yung mga kinasuan niya kami na So, nagbaila lang dyan nga mga gwapa mi aircraft maintenance. Muli na bitaw mi guys ana. Dahan ka yung mga nanginhas na wa kuno sila kuha pero kami arang naghana naming kuha. Nisakay na gadyog ko kay arang kasakit na gadyog ahong tiil. Hindi na dyan mabangbang kay. Tapoy. Kapoy na gadyog ko dyan galabad ahong kay. Naglain ahong mata sa araghan na mga kinason. See you in my next vlog and don't forget to subscribe.